imong apuhan. Ako ba yung birthday? Wa ko'y lagot! O dili ti ka apo. Anak ka sa imong inahan sa laing laki! Dili! Dili ka na tinuod! Hoy! Magkadungog pagani kung musangpit ka na kong lola! Timan ihang kumuton ko ginambaba mo! Timan ihang Timan ako gusto ka mo! Sit ka, lola! Hoy! Minggoy! Ising! Narade mo rin ha! Dali! Sunod mo lang ba? Nakiso ka rin niya! Ate Mana si Christine. At tuwa na mo sa mga karni. Minggoy, dali! Ano kayo na? Nagrap-rap na. Agoy. Ay. Guy. Ako din mo ipaunsin. Ikaw na. Minggoy! Dili gid sila maluoy na ako. Nagparas lang si Daddy yung si Lola. Wala sila ikaluoy. May pahawa na lang ka din oy. Di man ta nila pinanggo. Unya na lang sa mo pahawa, ha? Kung ka pamatunan ko nila nga wa ko makasa. Kana. Ato na lang ta sa servants quarters, ha? Sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa Buset to biyahe ah! Kasapot! Ma'am, Minggoy and Ising reporting for duty. May tuyo ka, ma'am. Di pa sa ka manggigmini mo din sa taas. Kamong duha, habwa ato ninyong bagahe sa compartment sa auto. Ang mga pinalit ko gikan sa Manila. Dad ato sa akong kwarto. Ito na mo. Ito na mi. Kariyot, si Pauline og si Ramil. Oh, si Dong Ramil, ma'am, tuwas inyong kumpanya. Si Pauline, tuasan to kay ikog-ikog mo to siyang Dong Ramil. Ikaw ba, Minggoy? Wa ko mangayo sa imong huna-huna, ha? Komento ba yung ka, Pauline? Piti. Sige na lang, kaya mo! Anak ko. Lasing. Tara! Nakapisos na. Alis kami, ma'am. Sige, bahay kasi mo. Kanos anasab ka ha ang sunod nga hearing? Dili ko mosugot nga mahimong gawas nun si Leo Delfino. Pero unsa may akong buhaton? Kinsakit ka ha ang nagpaluyo sa pag-apilar sa kaso. Nganong ang hungog nga abogado ra ni Leo Delfino ang pernik kong ikaatubang. Hello, attorney. Attorney, wa ko makauyon sa dagan sa hearing sa apelasyon ni Leo Delfino. Kinahanglan mapangitaad paagi nga dili sila magmaraogon. Yes, attorney. Dili may mo makagawa si Leo Delfino sa Benlibet Prison sa Muntinlupa. Okay. Estudyo hiog maayo. Yes, attorney. Kinahanglan kita ang muraog. Of course. Dili ko makadawat, attorney. Dili ko makadawat og kapildihan. Nongka! Dili
attorney. Demand ina! Sina inay at si itay. Ako ay mapalad sa Anak, gid na. kaluonan. Mas maayo pang magbasa-basa ka sa imong book. Mi, kanus adi ta mga tusi sa ila ni Lulu ug ni Lula. Nak, kung ni ka dinhi, ayaw paghisgot sa atong lola ug lolo, ha? Ano man? Basta lang, alang sila gisgot eh. Mi, mapahawa na lang ta dinhi, uy. Adto lang ta puyo sa bahay nila Lulu ug ni Lula. Nindot man ngadto, dako silang balay, pinangga pagyud ta nila. Nak, di ba gisultihan man ti ka? Unya na ta mo pahawa din sa bahay. Kung ka pamatud-an ko nila nga wa ko makasa. Maldita man akong Lula Carme, si Daddy maldito sad. Jutay pag-antos lang nak ha. Si Mami bitaw, nakaantos sa pila ka tuig. Basta anak, unya na lang ta mamahawa diri kung kapamatud-an ko na nga wa ko makasa. Kung limpyo na ko sa mga mata sa imong amahan. Sige na, padayon na sa pagtuon. Kayo niyang hapon, maning bata. Unya, muadto ta nilang lolo o lola Pinang, ha? Yes, Mommy. Nya basta nak ha. Basta ni aga ni ta dinhi. Ayaw jud paghisgot nilang lolo o lola. Yes, Mommy. Ikaw gyud ha. Ambisyosa jud ka. Di ba gingnan natin ka nga mama na ang imong itawag nako? Nagmami pa gyud ka. Mommy man ako akay. Dato man si Daddy ug si Lula ug si Lulu. Ay, sorry. Naginak ha. Di gyud ta maghisgot nilang lola ug lolo. Bisa nilang Noyminggoy ug niyaya ising. Yes, Mommy. I love you, baby Crystal. I love you too, Mommy. I've been awake for Hinaya natin mabasa ta dire. Ay, gihinay bitaw ni, magpagalit tayo ni kay sus manglimpyo para ba taon ta dito sa sulod. Kana tiyo. Te, ari diri wa. Aw, kaniya maabot ra na gid pita. Ah, makapila sa tagbasan eh. Sus, hinay ra ni. starts in my toes and a crinkle my nose. Wherever it goes, I always know. You make me smile, please stay for a while now. Just take your Dali time. tati kay. Limpyo po kita sa as. Rain is falling on my window pane. We are hiding in a safe place. Undercover, staying dry and warm. Palutag pa ako dito kinti kay mo abot taro. Sir Bart na, kasabay niyo tani to para Tarong nga business ha. Pila mo sa Johanna sa business tuwa, mo. sige na. Dali ka dito kay. Wherever it goes, Hana ba naman dito kasi dali. you make me Bakit? smile. Please stay for a while now. Ayan, Just take your time. Wherever you go. Hello, Dexter. Carby here. O, unsa man? Imo na bang nabutang sa mantalaan nga for sale ang akong KTV and music lounge? Pangitaig buyer, may commission ka. Oh, mura man ta nagkasinabot ani Ken. Manakag panglimpyo sa kwarto ni Sir Bart. Ken? Manak ayo. Nya ikaw. Managas kang lola. Manataon Ken, gisunod in taon akong sugod ni Ma'am Judy ang iyang instruction in taon nga sa pagpanglimpyo, pag-arin sa mga kama. Sa mga kama ba nga? Usara may kama ni lola. Nya kanang kuan instruction na. Kanalay sabot. Aw, tibil. Oh. Di ba murag karon mo lang mga boss lang lola og si lolo. Dili ko mo dawat og kapildihan. Ha? Maura na? Huyang ang ebidensya? Kung huyang man ang ebidensya, pangitaig paagi. Wa sila nakitang fingerprint sa armas nga gigamit ni Leo Delfino sa pagpanulis?
kalibutan ta, kahibutngan nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan, na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini, kay usara ang atong kalibutan. Apan ug nganumang gimbutan sa kahitan,